Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao at Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Jel, 17 years old, taga Bohol, punto medical og psychological kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong buhok. Ang sinugdanan gyud ani maong pag-ilis na ko og shampoo. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Hoy, Jel. Pamukong ragod ang buhok nimo. Kay ngano di ay ma? Kalkag kay ng buhok nimo da. Bukhad kaayo. Mura kag kaluparon. Bihas ang mama, oy, kaluparon cute. Pogi gani, kailangan kang tan-awon, oy. May pagkakulot magod ng buhok nimo. Di gyud straight ba? Unya dry pag yun. Mao nang mubuhag-hag ng imong buhok. Mao pogi be, kailangan kang tan-awon. Ganahan gani kung magpataas og buhok ma. Nya pugna na hinuon ako. Ni arabitaw ko sud sa bay. Hey, bahala ka, oy. Basta kay ngilad ka ng tan-awon, ana, oy. Babay ko kang buhat. Mao nga angan na nimong pugngan aron disinti kang tan-awon bisag ni akas bay. Kay uroy og maabtan kag tawo ngayon ana. Kalain tan-awon. Kung gusto gyud kang magpataas og buhok no. Hala atiman na. Pagkod-kod dito og lubi. Og ibubuho ang tuno sa imong buhok aron dili mag-dry ng imong buhok og mubuhag-hag. Ma, niya, nabubuhuan na kong tuno sa lubi ang akong buhok. Milumoy to ang akong buhok ta. Ug dili na try. Permanentiho na nako bi. Ug mag-search kog laing shampoo, panindot og pataas sa buhok. Ma, mangumpra karon? Ngano man? Kuyog ko mabi. Aw nala. Aron may makatabang nako og dasa akong kinumpra. Ay, kani. Magyud ni shampoo ang akong nakita online nga daling makapataas sa buhok. Papalit ko mama ani bi. Jel, dili na. Kung nga pa magkadiha sa shampoohan, nga di na may among shampoo sa postcard. Ma, pwede magpalahi kog shampoo ninyo. Ingon man kang atimanon ako akong buhok. Kani ba ma? Sa bahain ba? Kani god kay makapanindot man ko nunis buhok. Ako mang nabasa online. Uy, sa mo ng shampoo ha? Masig makadaot na si mong buhok ha? Di man good ma. Panindot man gud ko nunis buhok. Uy, Jill, dili baya maayo na mag-ilis-ilis og shampoo. Makadaot na. So yan lang gud nako ma. Basin kung tinuod nga makaayo ni. Ay, nana sige. Pila man ha? Yes. Thank you ma. Mwah. Halos mag-usa ka buwan ako gamit sa akong gipalit nga shampoo. Okay raman, ganahan man ko. Kay humot man, unya, di na kayo mabuhag-hag ang akong buhok. Unya, inigsudlay na ako. Humok na sab kaayo. Sa sunod nga mag-grocery si mama, mukuyog na sab ko. Kay may conditioner man nga brand dito. Parisan ko ni conditioner, aron mas munindot pa unya ning akong buhok. Kuyog na sad ka. Kay magpapalit ko nimo conditioner sa buhok ma. Nga same og brand sa katong gipalit na ko nga shampoo ba. Kay tanawa ma, murag may uyo na nga akong buhok no. Minindot, di na kayo buhag-hag ug humok na. Ay, ni mo, Jill. Kagasto ba ang buhok ni mo? Sige na ma, please. May kimi sugot si mama nga magpalit kog hair conditioner. Lipat to na ko sa mama, pi. Apila na ko ning treatment shot. Mahal ra ba ni da, bisag kamay. Pero ganahan siya kumusuway. Uy. Di lang ko magsabat ni mama. Kay di niya musugot aning treatment shot sa buhok. Recorded by X Thunder Gaming.
adik na ko ugam sa akong buhok, sukad nagsugod na kog atiman ini. Kay maayo man ang resulta ni atong shampoo nga akong giilis san anda namong shampoo sa bahay. Maong giparisan sab nako og conditioner ug gipun-an pa gyud akong treatment shot aron mas munindot pa ang akong buhok. Unya. Oops. Okay. Nakuhaan ko na og picture ang akong buhok karong adlaw. Matag adlaw kong mag-take og picture sa akong buhok aron makita kong improvement sa akong buhok. Tan-awon akong nakuha nga picture sa akong buhok, be. Ilabi na nga sa likod nga bahin sa akong buhok. Hala, ninduta na tuod, uy. Hala, pero Taysa, nga nung murag may bahin naman nga nakita ang akong bagol-bagol. Naupaw ko. Hala, ninipis na din ang akong buhok. Kamalang ko magkabantay. Hala, Ma! Uy, mauna na. Resilis manggod kag shampoo. Na, maupaw kag yun na, day. Ayaw taon, Ma, oy. Paninduton ganin akong buhok ko niya maupaw na inon. Maupaw ka karon. Ingnan bitaw tika. Ayaw pagilis-ilis tog shampoo kay makadaot na. Di man ka magpatuo. Maunsaon manin ako, Na, Ma. bot ni mo, oy. Maayo ka man ka ng search. Kung nung say makaayaw ano imong buhok. Aw, kanasad, i-search sa na diha. Mato din sa akong gi-search sa internet nga normal lang ang hair fall from 40 to 100 strands a day. Suwayan akong ihapi kung pila ang matangtang sa akong buhok matag adlaw. 47, 48, 49. Nick! 49 ang natangtang sa akong buhok sa tunga sa adlaw lang. Nick! Malapas man kanig 100 di buhok adlaw. Bantay na kuhan eh. Erog kay limpyo ko. Erog Ay, ay, tempa sa ma. Ayaw ka pilag limpyo ning dapita ma. Kay na ko'y giihap diha nga strand sa akong buhok. Singan? Gihap na kong matangtang sa akong buhok ma. Kung normal pa ba ni? Kay kung mahunhon ang akong buhok ko no og 40 to 100, normal raman ko no. Unsa? Uy, magihapon na mo tibuk adlaw, no? Uy, mayabag ka ba yan nakadugayan, Jill? Ing na noon, nga undangin na naugamit ng imong gigamit nga bagong shampoo o conditioner, kay maunay nakadaot sa imong buhok. Giundagan na ako gamit ang shampoo conditioner nga ako gigamit. Maulan lang gihapon. Daghan gihapon ang nangatangtang sa akong buhok. Di naman nanon ko ginang manudlay oy kay daghan man king makuha sa akong buhok. Ngano dahil ni oy, maupaw man kakuha ni kadugayan. May panahon nga makahila kong maghuna-huna sa kabalaka nga basin og maupaw na ko ani. Kay feeling nako minipis na gyud maayo ang akong buhok. Kulbaan na gyud ko kun unsay paingnan nako ani. Mura na gyud ko mapraning og huna-huna ani. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa makaihinungdan sa paghunhon o pangalaga sa akong buhok? Tungod ba ni sa bagong shampoo nga akong gigamit? Magkadaot ba day sa buhok ang pag-ilis-ilis og shampoo? Ikaduhang pangutana, sa permero unta na akong gamit sa giilis na kong shampoo, okay pa man to. Apan dihang iparisan ako conditioner o treatment shot, nag-hairfall naman hinuon ko. Nga naman kaha to. Ikatulong pangutana, daghan akong gipangbuhat aron lang maundang ang pagpanghunhon sa akong buhok. Namubhon ako og tuno sa lubi ug balik. Naglaga na kog dahon sa bayabas, waman gihapon. Di na ba gyud ay ni maulian? Maupaw na ba ka ko ani kadugayan?
Ikaupat og katapusan, may nabasa ko sa internet pang hair fall control o hair fall defense, pero mahadlok naman kung mutuo. Naba mo ika-recommend na ako nga medisina o tambal aron di naman lagas ang akong buhok? Palihog, tambangi o tambagi ko, kini ang akong soliran, gel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Andi na sa bako si Dr. Rene Obra makigubat kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadling drugas. Legal ang mga problema, Attorney Ellen Batan ang motambag nga. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga happiness is not something ready-made. Dili ni siya ready-made. It comes from your own action. Yeah, that's true. Kinahanglan nga maning kabot lang, mahapit ta. Dili kay kuan ni siya murag gi-fabricate ng daan. Dili na siya mao. So nga itong matatampo karong adlaw si Jel, 17 years old, taga Bohol. So mayong pagpaminaw diha sa atong mga sano, mga kaigsuon nato diha sa Bohol, no? Daghan kay tag mga suking tigpaminaw all over the island of Bohol, diha sa Panglao, sa Dawis, sa Ubay, diyan pa diri sa Carmen. Daghan kay tag mga suking tigpaminaw diha sa Carmen o sa Ubay, no? Kisim ko kaila sa Ubay, si Benz Bintulan diya sa Ubay, Bohol, o mga alis na family sa Inabanga, Abilia family sa mga taga Inabanga, Santo Rosario, no? Musta na maganda Engineer Henrito Dodong Abilia, okay? Ug ako na lakbitan po pag great ning tag San Fernando, Cebu, si Shiano Hazim ug ang iyang partner nga si Jollibee de la Piña Hazim mayong pagpaminaw diya sa San Fernando, Cebu. Silingan ni Bong Mendez diya sa San Fernando. Musta naman mo diya sa Karkar, sa Argao, si kuan di ay ang atong amiga nga taga treatment and rehabilitation center sa Argao nga si Mana Tilaluna diya sa TRC Argao. Ug si Marlon, si Makoy, si Mark, musta naman mo diha, mga tao ni, mga kauban ni Dr. David Baron, ngigo diha sa Treatment and Rehabilitation Center sa Argao. Okay? So, sumana, nabati na to ganina sa drama, ang problema ni Jel is medical. Akong basahon ng iyang mga problema, para mausan na lang sa nakug-explicar, no? Kaya murag connected naman ni iyang mga pangutana, no? Unang pangutana ni Jel, unsa man kahay hinungdan sa pagpanghunhon sa akong buhok tungod ba ni sa bag-ong shampoo nga akong gigamit? Makadaot ba sa buhok ang mag-ilis-ilis og shampoo? Depende kung maayon ba ka gel sa imong shampoo. Ako lang nang ispikar nimo unya taon-taon, no? Ikaduhang pangutana, sa pirmero unta na kong gamit og giilis kong shampoo, okay man unta to, apan dihang giparisan nako og conditioner og treatment shot, ang hair fall man noon, nag-hair fall naman hinuon ko. Ngano man kato? Daghang mga rason nganong naglaglag ang imong mga buhok. Wala ning explain to you, tibuon ako tubag ng imong mga pangutana, no? Ikatulong pangutana, daghan akong gipang buhat aron lang maundang ang pagpanghunhon sa akong buhok, na mubo nako og tuno sa lubi ug balik naglaga nako dahon sa bayabas.
wala man gyud gihapon uli ang akong buhok. Dili ba gyud di ay ni naupaw naman gyud kaha ko niini sa kadugayan. Okay? Naanay epekto ng imong gipangbuhat pero ako lang ng usabon og tubag karong human akong basa ning tanan nimo mga pangutana, no? Suma sa nabati na to sa ganina sa drama. Ikapat og katapusan nga pangutana, may nabasa ako sa internet nga hair fall control o hair fall defense. Pero mahadlok naman kung mutuo na ba mo ika-recommend nako nga medisina o tambal aron di namang lagas ang akong buhok. So mo rin mga pangutana ni Jelda sa Bohol nga laglag na ang iyang buhok. So kini nga laglag ang buhok, Jel, mo nagitawag na mo sa mong pagtuon og alopecia. Alopecia murag maupaw ka bitaw. Ang kini bagong gitawag natong alopecia na ay daghang hinungdan. I-trans in the family nga as we grow older, most common ko sa pagka upaw na to, no? Pagkalaglag sa tumbok. As we grow older, murag part of normal aging process, no? Pero bata pa man kay ni si Jill, si City pa man eh. Ang ako ay sa istorya lang, wala gyud treatment pattern nga ikatambag nimo, pero naatay girekomendar sa among pagtuon, no? If they approve ni siya nga tambal, kining gitawag na to minoxidil. Kining minoxidil maka-slow ni siya sa rate sa pagkalaglag sa atong buhok with the proper guidance sa imong attending doctor. Ako ay komendar nga mukaon kag high protein diet, kanang mga fresh nga inunta isda, no? Kay taas ni siya omega 3 fatty acid, kanang mga vegetables, mga fresh fruits, makatabang na siya nga makapaligon sa imong mga buhok, vitamin, iron, vitamin D, vitamin C ug zinc, onion. Maka-help po na siya, okay? So, may study nga ginahimo nga as we grow older, naagoy inunta kausaban ang kadaghanon sa atong buhok. Katukunong mo edad kanang 50 anyos, no? Dugay pa kayo ni 50 si Jel. Murag taas kayong percentage, more than 80% sa mga lalaki or mga tao nga magkaanam nagkalaglag ang buhok kung mataas-taas na ang edad. So, kining gitawag na ito, massage na to with the use of aloe vera shampoo. Aloe vera shampoo. Coconut oil can help. Fish oil, ginseng, and onion juice. Makatabang na siya. Sa mga babae, kining gitawag na to biotin or vitamin B7. Makatabang sila siya. Dihydrotestosterone na ani siya ay hatag nga kaayuhan sa mga tao nga may problema sa paglanglag og buhok. So dahil kasugyot ngan unsaon man nga mubaga og ang atong buhok, no, na atay kasugyot. You use a cool air dryer. Avoid hot nga mga mga butang. Dili nimo inunta magpaduol ka ng mga init nga mga butang. Nya you eat kining plenty of katong giingon akong mga vitamins, no? Itong mga healthy kining diet, katong mga green leafy vegetables, mga fruits. Onya you use a volumizing shampoo. Nata katong giingon tong aloe vera, coconut oil can help, onion can help. Onya mag-i-massage nimo kanang giingon na tog shaving, kanang mga shaving pamaagi. Di ni siya may treatment na sa pagkalaglag sa atong buhok. May sila nga magpaupaw ko kay para mo balik kung baga ang buhok. Dili na siya tinuod, no? Balik ko na ko tong tambal nga kung gimension na while ago. Kining minoxidil is a good medication to reactivate the dormant hair follicle. Pero kinahanglan nga mo duol yung kaanig sa pagkatinood lang, no? Kinahanglan duol ka sa kaderma, no? Para mag-guided ka. Itlog, kanang itlog, no? Nutritious na siya. Ano siya, vitamin A, E, biotin, and folate nga makatabang sa pagkabaga sa buhok. So aloe vera gel shampoo is rich in phytolytic enzyme nga maka-repair sa damage nga mga buhok sa atong bagol-bagol. So, okay naman sa nang medyo upaw-upaw ka. Daghan mo kung mga kaila ka mga sikat ka mga upaw, no? So, mga sikat nga mga upaw nga atong
Ngayon ta nailhan mga sikat ng mga tao, mga upaw ba. Isa man, mga boxer, mga basketball player, mga upaw man sila pero gwapo man gyapon tanawon. Ako yung mahinumduman mga karaan ng mga upaw si Sean Connery, Yul Brynner, na mga boxer. Si Mayweather upaw. Upaw man, no? Balik ko na ko ang kining pagkaupaw sa tong buhok sometimes or most of the time hereditary. Anin the treatment is sa makausap pa akong balikon is minoxidil or Rogaine, no? Na available ni siya but you need to have a guidance with your derma kung unsao, no? Kay basig og dili pod masakto or ang paggamit. Kini maggamit ka og shampoo, onion juice with honey can help. Naay mga hair transplant nga available na karon pero kadto na sa mga extreme nga mga kaso. Dili lang kita pag kumo-recommend nga pa hair transplant ka, maybe you have to eat more banana. Maka-help na siya. Maka-make your hair stronger and thicker. Na ano siya kanang banana, common na sa atong lugar, no? Sa bowl, daghang kaya na. It has an antimicrobial property. Ining banana. Pwede ka mukaon niya na. So, mao ka na atong pwedeng mahibalan. Unsa may hinungdan, unsa may ang buhaton sa mga tao nga nagkaanam og kalaglag ang buhok. So naay tambal niya na og muduol gyud mo og dermatologist. Kini mga dermatologists, these are medical doctors nga nag-specialize sa mga sakit-sakit sa panit, no? Apil na siguro na ang scalp kini atong bagol-bagol. Ma-observe mo nga labi na sa mga lalaki, ha, not to jail, no? Sa mga lalaki kuan kanang as we grow older magka-recede, magkanam kadako ang imong kanang manghilam-usanan kada buntag kay magkaanam kaupaw ang atubangan nimo kana sa frontal area nato, no? Okay? So upaw is beautiful. Bayan na ba sa mga tao nga upaw? Di mga ako gani sa una, ako mong tuyon mo paupaw ko. Katong dito ko sa drug rehab center sa New York, nag-training mi dito. Akong gituyo nagpaupaw ko. Mura ra masog okay naman tingalipon. Pero dili gyud ko upaw, no? Until now di magyud ko upaw, baga kong buhok. So, pero akong tuyoon sometimes nga magpaupaw ko kanang zero good, mingon ta akong barber nga unsa man ni dok atong upaw gyud o 1 2 3 na man sukod sa ilang cutter. Ko kanang wa gyud mahibilin nga kuan pero abtag mga pila ka adlaw mo tubo naman pod. So mao na ang ako istorya jail sa imong problema o ginaot nga nakahatag ko nimo mga kasayuran mahitungod ng gitawag natong alopecia with alopecia which is a medical term for magkaanam og kaupaw ang atong buhok og ayaw pa og paglaom dako pagay chan bata pa man kay ka, you are still 17 years old nga mubagga og mukuan ng imong buhok, no? Pinagi sa pagtuman or pagbuhat sa kato akong gisulti sa imo unsay angay buhaton. Alright, so hinaot nga doon na siya kay nakutlong ang pagtulunan ko nga dawa. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo may na ito ni Batan sa makanunayon yung pagpaminaw sa among mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 istasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.